grabe sa ni mo strikto ha. Tawag tapos na ni mo pre. Strikto kay ka. Wala lagi ka sa pagtrabaho ra nako sa kaang ha. 300 ka tao. Yaw mo na. Wa pa ko mangambog ara. Sunod sili. Ang pare sili. Ang vitamin sa mga gwapo. Tara. Pas-pasit. Masuk. Hadi. Ada lah baka. Pre, dako gid ni yuta ni mo di pre. Ade pag lima ka lay ka pa daw dito. Nakuha na tanan diha. Kini ato ba dong? Unsa man kagarahan ka mara ra kay itong pura ka lang. Matay bayo ba tebante ni mo din na? Pila mo Mga kuha na taon ako, mga 150. Gamay na gali na ron kay gipangkuha na ko. Ang kuan, ang 50 ka taon kay makapulpul man. nya? Wala di pa. Hipon sa kato. Matay grabe sa ni mo strikto ha. Tanaw tapos na ni mo pre. Strikto kay ka. Murag tanaw ra ko kita kag pulpul pre magpatyo nun gini mo. Iya mang ibabok-bolak sa gwapo kaya daw sa labuan. Lagi siya kipilit. Eh man. Oh, dai. Wala yung pamilya, papatig daw. Di 4 mas. So kani ka mo hamla ko. Kay narekaron lang bago ra ko kada ay nagpadaog 7.5 basilo to. Dengge. Ora ka paglotan ko sa phone. Wala na. Lima ka 7.5. Tayo mo. Kan prelay sa dana. Ako pre, di mo ko manghabog kong yuta pre. Kini mong yuta diri pre. Naron ni sa kong ka. Sige na kay gas ko dayon no. Kini taon ni mo magingon sa 250. Sa CR ako nagpatrabaho. Wala lagi ka sa pagtrabaho ra nako sa kaang ha. 300 ka tao. Yaw mo na. Sosor na din mo kayo ta. Lima ka na. Wa pa ko mangambog ara. Balik kong duty si mga boss. Ha? Balik kong duty si mga. Maglibog na kong ihaps tao dito. O gasar ka dapit. Karon din taron sa 360. May hanggang siya. Taron sa 360. Sige na pala 260. Dili na gitawag og 360 ron. 360 na naron. Guna nga pwede taron. Ay. At admin lang tas preton. Nagpaluyo kita. Ate mo din. Grabe mo din. Di ara do transformer. Nito to sa electric pan. Minduta sa ilang spring dire o sa nga ni mantawihan ni no. Mantaw eh. Mantaw yan. Imo gyud yuta dire. Kini sa kuno ning lolo. Pinag kog mayo na gamay apos ko yung tubig. Dili na kum kangko na ni. Lamig ko krada ma. Dah. Sunuglaw ta, sunuglaw. Gamay pura ay masinta na. Siyang sunuglaw ta igi. So na bakulan niya. Tuan, kilawon. Ano ni? Bakulan. Asa kuksok. Kani ba kana. Kani di sigok. Dito niyo. Grabe na. Ate ko, tawag ko tubo dako kani ni. Nanggawas ang kasili oh. Kato. Flower horn to. Damo perang bain. Bula daw, bula. Sabi ko, bula ko ro. Nagwapo mo kay kayo. Ikaw na. Ay, pati kog nangon, pati kog nangon. Bahala ka. Kabati na kog na ako muna. Gwapo. Priyan tagwapo mo.
Huy, anak. Jadi, macam mo. Alas kid. Ala. Kaya ito ba? Unsa man naga kamupo na na diha oy. Di. Lah. Patay horot ka. Tabla, tabla. Anak ka, dito na kailangan guro. Kay suga ka to ka. Yung kaniwang mo na mo rinita, kano sa pa mananay mo timpla, niya pa ni ka mag-ikaon. Marinit na dubok mo lang. Naku siya ko na. Alibag ka rin. Butangan ti karon. Berit siya sakit. Ay kami nakikinugo. Dili. Ala. Now, nabugpapong ko. Tuon rin na ni mo. Ato mo talaga, sen? Lah. Yes, sunod patis na pa. Malaki, malaki. Pepper. Sunod, black pepper. Atong imikos na impiksan-piksan para mawagtang ang panimaho. Kaya dahil na baho na kayong kilig. Sunod. Butang iyo, butang iyo. Butang ka? Di ka nung kakaon. Para. Darong dia to. Kompleto ha asay butangan daw. Grabe ginoon. Sa sigig tanaw tindira sa lamas. Ang ipamili. Ano naman dyan? Pinaanak ko mga ka ato dyan. Lahat ito yung pala lang. Nag-change ba yan siya? Oh, nag-ana dito. Gano'n matay wakag tanaw na yung pag inupirara ganyan. Imuli ko pagkabot. Hindi mo ito yung liso-liso. Liso-liso lagi. Pinaanak pa siya. Butang tindira. Nag-ana siya din na siya nagtanaw. Nakuha lagi nila. Wala ko, albitaw. Alos kinalata. Klaro di ba? Ikaw, pagsuko na tagsog pa. Imo nang gimarinite. Wap adong. Bata ginoon. Natay, guba-gubaan ano? Ipakilid ang karne. Hayang dal sunod pre. Muluto ba ka na diara na? Grabe ko suka dyan ay. Tiyo ka ba? Di ka kasabot ron? Ana gani. O mo kali. Di mana gibalik ya. Gikawat mo nina. Tam, si Kwenta magpalit baseball. 6, 7, 8, 5, 4, 3, 2. Pas ba mo na? Pas mo deh. Utak ko na niya, tuyok. Di pa gida? Ingon sila ang bata kuno di mangilad. Kinsa may patignaw si Marjon, si Ken, si Kuko Martin daw si John Rin. Ha? Muna yung mga bata na rin. No, yan ko betul. Laki grabe. Tinodo pod. iPhone. Ay, aja. Ayo dip-dip. Go. Oy, dapat akan ang inana. Inhale, exhale ba na? Okay daw. Ang inhale, anak ka utong. Exhale, utong na po. Nga daw, magsuko na tagpusa. Sunod, sili! Ang bari, sili! Ang vitamin sa mga guwapo! Masi! Sinuglaw. Muna gitawag mga agaon, sinuglaw. Sunod, kinilaw! Tinaw. Kinilo so. Oh, kinilo dara rin. Kinilaw, kanyigin sa kanyigin. Sunod, sinugba! Ang sinugba, dira. Boras matinaw. Sunod, kumpare, para timpla! Suka na pa! Suka na pa. Ang nag-angani man na pa. Nagkuhan ba? Muy na pa! Sunod, asik wetsen! Oh, kompleto ha! Magic sarap! Mga upaw nung dyan nagsigutan nga nag-answer sa betsin na pre!
Sunod na to, mikos-mikos. Ana na sa pagmikos-mikos oh, para malimon mo tanan mo kauban ba. Sige sunod mo. Ay sa kakin. Ano mare mabatis eh. Oh, okay. Sunod patis na pa, ilunod. Mga sitis motor, dara. Ikaw na gusto yung upaw. Ganda nga oras na. Tingin pa. Kasar, brother. Eh, ano na? Oh, diyan na, kana sa Inyo ba? Mga gaon, plaster na. Oh mga gaon, eating na. Wow. Oh mga tanyo, mga pangga. Dong, day. Mga tanyo, mga mes. Dong. Mga niya, ganyan. Mga miss. Ano itong mga bata ba? Ikaw, nyok. Rosili, oy. Opo. Kani ka no. Oh. Kauna pang gwapo. Tangigi ah. Sabos ba? Sabos yan. Laway yung sige mo anak mo. Paksi. Sili. Parisag siling. Laras. Oh, diba? Ikaw, mong. Oh. Kain mo nga. Bongbong eh. Una niya. Ge. Ready? Oh mga gaon. Masuk. Wow! Dali din. Dali. Dali, bro. Bato mahila, wahila kay ha. Gi. Lawa yung kulok mo doy. Gi. Sa abang. Sige, ba mo inilugay, dagan man na. Ando ka bigas niya. Bigas ba? Ha, di. Hirap naman. Nga om nagsili ni mga bata diri Leo. Kugon gud ni. Ha? Usa diri kugon. Dot bulan gahi kunoy. Akop kanap. Bubot na. Grabe pa. Son ba to? Huh? Dah. Ah. Ngayon. Tin number 10. Apa babe? Gede babe. Ano na dong? Uy! Pagsumay na na! Sakit ba? Ada na ba ka?